Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa tong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Humuwadidi, ug sa kahugpungan sa Tibuok Kaparian, dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis. Kini nausab si Reverend Father Eman Pudyutan ang maghatod kaninyo sa atong mga pagpamalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Mga igsuon ko ni Kristo adlaw karon nga Sabado, Setyembre 20, tuig 2025, ug karon atong gisaulog ang atong paghandom sa mga martires si Saints Andrew Kim Taigon ug si Saint Paul Chong Hasang ug mga kauban nga gimartir sila gumikan sa ila ang mga pagtuo, gumikan sa ila ang paghalad sa ilang kinabuhi ngadto sa Ginoo. Mga Koreano na sila, mga pari og mga laiko, o nagipagmartir sila, gumikan kay sila ning barug manggid sila sa ilaang pagtuo. Sila si Saint Andrew Kim Taigon, priest, o si Saint Paul Chong Hasang, uban sa iyang mga kauban nga gipangmartir. Sa ato pa gihalad gyud nila ang ilaang kinabuhi di gayud sa pagtuo, pagtuong Katoliko Romano. Ug niining adlaw nga Sabado akong pagtimbaya ngadto sa tanan nga naminaw karon, ilab na gayud silang Ate Lucy Quizon, sila Frelin Castaños Yubero, silang Nanay Bibi Lubitania, silang Nanay Belen Bertulfo, sila ni Nanay Bebeta Bertulfo o sila Nanay Belen Torillo, sila tanan. O gito usab sa silang Ma'am Mayla Di Maano. Kani si Ma'am Mayla Di Maano. Usa ni siya ka magtutudlo nga nagtudlo sa Baybay Elementary School. Nya kaghapon adlaw nga Biyernes didto man ko sa ilang eskwelahan kay nagmisa man mi. O niya dito mi nagmisa sa Ma'am kaniila ang covered court busa ako pong greetings ngadto sa kapitan sa Baybay si Honorable Rodolfo Malinaw. Kap, salamat kayo sa imong pagtugot na kami makasaulog og santos nga misa diha gayud sa covered court. Salamat kauban sa mga barangay officials. Ako usab nga pagtimbaya ngadto kang SB Jeffy Tilior, konsehal diri sa lungsod sa Bonifacio. Kay kagapong adlaw mao man ang iyang birthday. So again, kang SB Jeffy Tilior, belated happy birthday kanimo konsehal. Akong panghinaot nga hatagan ka sa Ginoo sa maayong panglawas kay kani siya bata pa maguni siya. Batan-on pa kini nga konsehal diri sa lungsod. Nya before siya nahimong konsehal, kapitan siya sa Muntol barangay dinhi sa Bonifacio. Busa kang SB Jeffy Tilior, belated happy birthday. Ako usab nga pagtimbaya ngadto sa tanan nga parokyano nga sakop sa parokyan ni Senyor San Mateo sa lungsod sa Aluran. Sanglit umang adlaw nga Domingo, Setyembre 21, mao man gayud ang kapistahan nila. Kapistahan sa parokya, kapistahan sa patron nga si Senyor San Mateo. Nya sanglit Domingo man ang fiesta, unya dili makatambong ang mga majority sa kaparian tungod kay naay mga misa sa ilang parokya. Busa ang ilang misa nga concelebrated priests, concelebrated mass uban sa mga kaning mga kaparian paghimuon karong adlaw Setyembre 20, 2025 sa may alas 9 sa buntag. Busa iniguman sa akong pagpamalandong karon, mudagan ako, mo biyahe ako padulong gikan sa Bonifacio, padulong sa lungsod sa Aluran aron pagtambong sa concelebrated mass nga paghimuon karong adlaw sa may alas 9 sa buntag. Busa tatatanan nga Aluranon, advance happy fiesta, Viva Señor San Mateo. Ngigsuon ning adlaw nga Sabado, Setyembre 20, 2025, ang atong ebanghelyo atong pagakutloon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Daghang mga tawo gikan sa kalungsuran nga nangadto kang Hesus ug sa nagpundok na sila iyang gisulti kining sambingaya. May usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas og mga binhi. Samtang nagsabod siya, pipila sa mga binhi na hulog diha sa agianan. Diin gitunob-tunoban kini sa mga tawo ug gituka sa mga langgam. Nahulog ang uban sa yutang batuon ug sa pagturok niini nalaya
kay wala nay kaumog ang yuta. Ang ubang binhi nahulog sa dapit nga sa mga sampinit, apan natuok sa mga sampinit nga mitubo uban niini. Og ang uban binhi nahulog sa maayong yuta, mitubo kini og namungag usa ka gatos kauhay ang matag binhi. Unya midugang sa Hesus pag-ingon, busa pamati kamo kung may dalunggan kamo. Nangutana ang mga tinun-an ni Hesus unsay but ipasabot sa maong sambingay, ug mitubag sa Hesus, ang gingharian sa Dios gihatag na kaninyo, apan sa uban gihatag kini pinaagig sambingay, aron kung mutan-aw sila dili makakita, ug kung mamati dili makasabot. Mao kini ang kahulugan sa sambingay. Ang binhi mao ang pulong sa Dios. Ang binhi nga nahulog sa agianan mao kadtong mga tawo nga nakadungog sa pulong sa Dios, apan mitungha ang yawa og misakmit niini gikan sa ilang kasing-kasing, aron dili sila motuog unya maluwas. Ang binhi nga nahulog sa yutang batuon mao kadtong nakadungog sa mensahe ug malipayong midawat niini, apan wala kini makagamot sa ilang kasing-kasing. Mituo lamang sila sa makadiyot, ug unya namiya sila sa panahon sa pagsulay. Ang binhi nga nahulog dapit sa sampinit mao kadtong namati sa pulong sa Dios, apan ang mga kabalaka ug mga bahandi ingon man ang mga kahilayan niining kinabuhia mituok kanila ug wala gayud sila kahinugig bunga. Ang binhi nga nahulog sa maayong yuta mao kadtong nakadungog sa mensahe ug medawat og mituman niini ug magapadayon hangtod nga mamunga sila. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, ang atong ebanghelyo ning adlaw nga Sabado, Setyembre 20, 2025, atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Lucas, kapitulo 8, unya versikulo 4 hangtod sa 15. Diin kita nakadungog sa Lucas version sa parable of the sower, o ang sambingay may tungod sa usa ka tawo nga nagpugas nga iya ang mga binhi nahulog sa upat ka klase nga yuta, sa dalan, sa yuta nga batuon, sa yuta nga may sampinit, ug sa maayo nga yuta. Nga ang katong maong lugas nga nahulog sa maayong yuta, mao ra gyud ang nagbunga og daghan nga bunga. Matud sa ebanghelyo, gatusan ka bunga ang gihatag sa maong lugas nga nahulog sa maayong yuta. May igsoon klaro kayo ang meaning sa ato ang sambingay karon. Kay ang mga apostoles nga nangutana unsay meaning niini, si Jesus ning hatag usab siya og kahulugan niini. Nga ang liso mao ang pulong sa Ginoo. O ang mga matag yuta mao gayud sila ang mga klase sa mga kasing-kasing nga mingdawat sa pulong sa Dios. Nga sa ato pa naay kasing-kasing nga batuon. Diin dili gayud makasurup ang pulong sa Ginoo. Naay kasing-kasing nga murag naas dalan. Nga bisakin sa ang muagi ug gumikan niya na ang langgam nga matod sa ebanghelyo mao gayud ang demonyo ning sakmit gikawat niya ang pulong sa Ginoo gikan sa kasing-kasing sa mga tawo. Napoy kasing-kasing nga napuno og sampinit. Nga sa ato pa napuno og kabalaka, sa mga bahandi, napuno og kanabitong mga kahuyang, mga kahilayan, dali ra kayo tandugon. O gumikan niya na ang pulong sa Dios wa gyud nakatubo siya pero kadugayan namatay. Sa ato pa wala gayud siya nakagamot. Pero napoy kasing-kasing nga maayo. Ideal nga kasing-kasing. Di ang pulong sa Ginoo, gidawat nga malipayon, nakasurup gayod, nakatubo gayod, ug gumikan niini naghatag og mga daghan ug mamaayong bunga. Karon mangitso na pangutana niini, unsa nga kasing-kasing ang atua nga gihawiran karon in view sa kanabitawong pulong sa Ginoo. Ang atubang kasing-kasing katong kasing-kasing nga murag naas dalan nga ang atubang kasing-kasing murag atong yuta nga kanabitawong dalan nga dali ra kayo kawaton sa demonyo ang pulong sa Ginoo. Ang atong kasing-kasing ba murag atong dalan nga batuon. Napuno kayo kita sa daghang mga laing mga butang atong gihuna-huna. Ang atong kasing-kasing ba napuno sa mga sampinit nga maong mga kabalakas kinabuhi, kabalakas sa kwarta, kabalakas sa unsay mga sa mga daghan kay mga butang ug gumikan ini
ang pulong sa Dios nga gisabod sa atong kasing-kasing wala gid siya nakasurup. Atong gidawat nga malipayon, pero gumikan kay daghan tanggiyon na huna namatay gid ang pulong sa Ginoo. Or ang atong kasing-kasing ba susama sa maayo nga yuta nga nakasurup, nga nakaturok ang pulong sa Ginoo ug naghatag og mamaayo ug daghang mga bunga. Mga igsoon, kita maningkamot unta kita nga ang atong kasing-kasing katong ikaupat nga kasing-kasing nga maayo gayud nga makaturok gayud ang pulong sa Ginoo. Kita kada adlaw manggid kita magkapaminaw sa pulong sa Dios. Kay namatay thank you sa ato ang mga pamalandong no sa DXDD. Thank you sa tuang CEO sa DXDD o sa tuang Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Humuwa Didi, nga may nagsugod nining pamalandong sa matag adlaw diya sa ebanghelyo nga gi-air karon sa DXDD. Pasalamat usag pita sa mga pari nga nahimong ning share silang mga pamalandong, si Father Daryl Rosales, sila Father Jesse Langgam, sila Father MJ Samonte, nga kada bitong naghahin kayong panahon aron ma-explain ang pulong sa Ginoo. So sa ato pa, every day we hear the word of God, we listen to the word of God. Pero ang pangutana, dili lang kita taman sa pagpaminaw. Yes, naminaw kita. Pero do we apply it in our own lives? Ato bang gipaturok ang pulong sa Ginoo diya sa tong kasing-kasing? Ato ba kining gipatubo? Ato ba kining gipabunga? Ngigsuon, hinaot, nga niining atong ebanghelyo karong adlaw, nga nag-describe upat ka buok klase nga yuta. Hinaot, nga kung kita sa ato ang identify ang atong kagalingon, dili sa maayong yuta, apan katong yuta nga na isang pinit, yuta nga daghag bato, or katong sa dalan, hinat maningkamot kita nga kita mahimo gayeng maayong yuta aron ang pulong sa Ginoo mutubo gayud siya, muhatag gid siya mamaayo ug daghang mga bunga sa ato ang kinabuhi. Kay matud pa sa laing bahin sa ebanghelyo, no, we are known by our fruits. Kung unsa atong bungang gihatag, mao po na nga klase kita nga pagkatawo. Busa mangayo kita sa grasya mga igsuon nga sa kanunay nga bitaw ang atong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo kana bitaw naagid siya ay epekto sa atong kinabuhi. Maningkamot gid kita sa atong kinabuhi aron kining pulong sa Ginoo ato gining mahatagan og maayo nga response pinaagi sa atong maayo nga kasing-kasing. So, one question mga igsuon. Asa man ta ani nga yuta mga igsuon? Karon, so kung ato ang i-self-examine ang atong kagalingon, asa man ta ani ining upat ka mga yuta? Dalan ba? Batuon ba? Naabay sampinit? Or maayong yuta? Hinaot nga sa ato sa ako ang mga pag-ampo, sa ato mga pag-ampo. Maningkamot gay kita, nga kita mahimong mamaayong yuta. Aron nga kahimut-an kita sa Dios. Aron nga makahatag kita og mamaayo og daghang mga bunga. Ngigsoon, dinhin na nakukutob sa akong pagmamalandong nining adlaw nga Sabado, Setyembre 20, 2025. Ang maayong balita nga mao ang pulong ni Hesus ang agid nga paminawon, pamalandungan ug paningkamutan nga puy-an niya sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Hesus, sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gayud malaya. Tiempo sa timbunga siya mohatag og mamaayo ug daghang mga bunga. Amen. Again, sa tanang sakop sa parokya ni Senyor San Mateo sa Aluran, advance happy fiesta, kauban sa inyo ang Padre Cura, si Father Edgardo Ponce, advance happy fiesta. Malipayon kita nga mosaulog sa fiesta ni San Mateo, malipayon kita tungod kay kita gihatagan sa Ginoo usa ka santos nga usa gayud ka santos nga maka-associate atong kagalingon. Sanglit si San Mateo, usa man siya ka makasala, gitawag sa Ginoo, ikaluy-an sa Ginoo ug nahimo nga usa sa mga ebanghelista diin nagsulat, nagproklamar kinsa ang ato ang Ginoo. Ngigsuon uban sa pangiliya sa atong mahal nga inahan, gisangpit natong mga misamiston nga berhen sa kuta,
Ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw, mag-amping ug ki Dios li siempre bendiga.